Hi guys. So karon ako diri sa dagat kay tan ako sa mga nangisda. So bag-o ni sila na ni udto. So bag-o ni na mo silingan guys, taga Mambuol day ni sila, no. So nani ilang kuan na ni guys, ilang ginikanan dani na nagtrabaho sa Halublakan. Kini si John Russell. Si James o si John D. Kaya dito sa akong likod guys na ay barge, no? Na. So na nakataan diri og mangsi guys, no? Taga Madwa ni sila. So dito suba na nakakuha og mangsi. So ilan ang gibira ilang pukot guys, no? So atong tanawon kung nakakuha ba. So naiisa dito na nagsaum, no? Nga may mangsi gamay, no? So amo ni kilawon guys. Kuha ni sa papa sa mga bata kana sila. So nasay kuha pila ka buok, so mo ni nga among kilawon karon, no? So ginuan na ni siya guys. Ang baton karon is ato na lang ning timplahan. Kaon na ta guys. Kana ti. Nampla. Ano? Kapal ano? Kinauboy nga kilaw ba na. Wa na hiwa ay. Wa na uso hiwa na.